Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. Karon ato na po i-upload ato ang Palamay Drama compilation part 115. Dili na to dugayon mga listeners, magbasa rin ta sa atong mga comments. Dili na to dugayon. Atong basahon ang first comment si Oscar Abaydog. Salamat na sa idol sa way paglubad nga makalingaw nga drama idol. Og naa sa thrilling kaayo dol og salamat jud sa way paghuno nga pag-upload dol. God bless. Salamat kay kanimo Oscar Abaydog sa kanunay no nga galsunod jud ka pirmi sa atong drama. Ay kaduhang comment ni Oscar Abaydog, idol shout out day ko sa among grupo idol nga Motoraptor from Karkar Cebu. Salamat jud kay idol kay bisag dadagan ilang motor pero nakahitsit tungod lang sa palimay nga drama og way duka mag-drive idol. Usbo na ko Oscar Abaydog, salamat kaayo salamat jud kay sa imuha no o sa imong grupo diha nga Motoraptor. Salamat kayo sa inyuha diha nga naamo ga suporta sa ato ang Palimay Drama. Si Joan M listening always in Taiwan sir, shout out. Bago na tong komentor si Joan M, salamat kay kanimo Ma'am Joan sa imong pagpaminaw sa ato ang Palimay Drama. Si Dilsam 99, happy kayo ko sir idol sa ikaduhang higayon. Imo na pod ko gi-shout out. Magsige na guide ko ani comment. Makalingaw guide imong drama. Katulo na akong comment. Support ko pirmi sir idol. No skip ads. God bless you always and family. Salamat jud kay kanimo Dilsam 99 sa imong pag-way skip. Daghan jud kay salamat. Moro jud na akong kalipay no. Makapadasig sa ato nga magpadayon ta. Salamat jud kay sa inyong pagwalay skip sa atong mga ads. Salamat jud kay sa imuha Dilsam 99. O God bless sa imuha. O salamat jud kay sa imong kanunay nga pagpaminaw sa Palimay Drama. Si Wing TV, bago na tong komentor pod. Shout out idol while nagkuskus sa Indoro diri sa Saudi. Naminaw ko nagsigig ni si dagdag tigang nasad. Salamat kay kanimo Wing TV sa imong pagpaminaw diha no, amping-amping da sa imong trabaho diha sa Saudi. Si Ma'am Balbina Tapales, thank you so much sir sa new upload og padayon ng jud pirmi kay naara ko mosuporta nimo og God bless nimo ma'am. Salamat jud kanimo Ma'am Balbina Tapales nga naajud ka pirmi no sa kanunay nga sa imong pag comment pirmi. Daghan jud kay salamat og isa jud ka ma'am nga pirmi jud ako ma-appeal sa atong pag-vlog no. Salamat jud kay sa imuha sa imuang pagpaminaw pirmi sa atong mga drama maski sa handumanan ug sa Palimay Drama. Salamat to kay sa imong Ma'am Balbina Tapales ug amping-amping niya ma'am sa imong trabaho sa lain nasod. Si Ratzel Manuel, sakit man gani nga madagma ka nga matuod ra ka kana pa bang gugma nga madughan ka. Lisod man gani tuhuan ang on the way kana pa bang imong I will stay. O jud no. Nindot jud ang mga hugot ni Ma'am Ratzel no. Salamat jud kay sa imong Ma'am Ratzel napaiyang comment sa ubos. Dakong pasalamat kanimo idol. Isip sukli sa dibuok ng pagpaambit sa imong talagsaong talento isip pagpakatawa. Paglipay sa mga katawhan, ang imong mga drama imo na lamdagan ang mga mangitngit ng mga panagway sa tungang kaguol sa maghambin ng mga problema o kasud sa kinabuhi. Sa bisan sa paggamay nga panahon, nagimo kini sa pagbungisnis sa mga nagmurong mga panagway sa imong mga listeners. Ang mga drama imong ipaambit kanamo masusama ko sa ilimong makahubog. Sa kalit lang mawala ang problema, aligot-got ug mga balitian. Salamat kayo idol, labi na sa kanunayong pagtagad sa mga komento. Dako kini nga pasigarbo sa mga kasing-kasing. Daghang salamat ug God bless sa imuha, labi na sa imong minahal nga pamilya. Nindot kayo ang mensahe ni Ma'am Ratzel Manuel no. Salamat jud kay sa imo ma'am nga sa imong nindot kaayo mga komento no. Salamat jud kay sa imo ma'am nga sa imong kanunay nga pag suporta ug pagpaminaw sa atong mga drama ug labi na sa atong mga listeners no. Nindot kayo ang mga pulong ni Ma'am Ratzel Manuel no. Nindot kayo. Salamat jud kanimo Ma'am Ratzel Manuel sa kanunay nimong pag-comment ug sa imong mga hugot. O usbo na ko ma'am, salamat jud kayo sa imuha. Si Jod Pulstico, salamat idol sa imong bagong upload. Namuot na sad mi ani idol bisan human ako paminaw sa imong drama idol. Ako jud balik-balik ko ng paminaw idol kay mamuot mi diri idol kay nice kayo ang mga drama ba idol. Salamat jud kanimo Jod Pulstico. Ganahan kay ko ni Jod Pulstico aptik kay no.
O usbon ako Jud Polistico, salamat sa imong kanunay nga paminaw sa atong mga drama no. Kaduhang comment ni Jud Polistico, idol mamuot kung tito nako idol kay padong na mulubad. Ana siya wala ko baye idol, laki na lang iha. Idol mura manis katong drama nimo idol nga nakakita sa iyang bunal ug patuta sa iyang silingan nga dako padong kabayuton idol. Akso na diglubad imong tito diyan no, Jud Polistico. Usbon ako Jud Polistico, salamat jud kaayo sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Si James Espanyola, listening Montreal, Canada, idol. Naminaw ko sa drama, idol. Always guide, no skip. Salamat kay kanimo James Espanyola diha sa Montreal, Canada. Salamat jud kay sa imo diha, James. O sa imong kuano, dako kay nakong pasalamat sa imong pag walay skip no. Salamat jud kay sa imuha nga nakasabot jud ka sa akong sitwasyon, nakasabot jud ka sa ako ano nga isa jud na nga dakong tabang sa kuha James Espanyola. Salamat jud kay sa imuha. O amping-amping da sa Canada no. O usbon ako, salamat jud kaayo. Si Laila Sidad, lingaw kaayo idol. Salamat kay mo Laila Sidad. Si Marlon Royo, shout out idol. Salamat kanimo Marlon Royo na puminaw po kapirmi sa atong drama. Si Virgilio Balanay, salamat na sab sa new upload idol. Lipay na sad mi idol og makatawa sa drama og God bless kanimo idol. Salamat kanimo Virgilio Balanay sa imong kanunay nga pagpaminaw sa mga drama nato no. Salamat kaayo. Diya sa kapaminaw ni si Virgilio Balanay diya sa Surigao Sur. Si Ma'am Lee Queens, naka-comment na dyan si Ma'am Lee Queens no. Busy siguro ni si Ma'am Lee Queens sa iyang trabaho no. O ma'am, salamat kay ma'am nga nakabalik ng kag-comment sa atuang drama ma'am no nga na-appeal sa atong pag-vlog. O amping-amping na ma'am sa imong trabaho diyan sa line nasod ma'am no. Si Alma Byron, enjoy na pod mi idol, mamuot pag-ayo. Salamat kay kanimo Alma Byron. Si Brian Ortigal, nice kayo maski balik-balikon pa na mo idol imong drama, makalingaw jud kaayo. Salamat kanimo Brian Ortigal. Si Dayan Balir, lamat idol sa pag-upload maura ni among kabahos idol ang pagway skip. Salamat jud kanimo Dayan Balir sa imong pagway skip no. Salamat jud kaayo. Si Mirna Urban, always support me sir kanunay mi kasunod sa imong mga drama ug makalingaw kaayo padayon lang jud ug pag-upload pirmi buhaton namo ug walay pag-skip sa mga ads maura na among mga kabahos namo kay pirmi ka makalingaw sa mga drama kay sa tinuod lang dili jud mabayran ang sakit among katawa mao padayon ng. Salamat kay kanimo Mirna Urbano nga nakasabot pud ka sa ato no sa imong pag-way skip. Salamat jud kayo. Ug si Rumi Boy, idol, pwede ba mag-request nga imong balakon para sa akong uyab? Walay problema. Mo ni ang ipabalak ni Rumi Boy no. Tsari kong pinalangga. Mora ni ako ikasulti nimo. Kung makabot ko lang ang buwan, akong ihalad sa imong dughan. Kaya akong kaghapon masulupon. Sama sa nawad ana sa paglaom. Apan miabot ka, my love's charing, o kanako ni Uno. Gatagan mo og kahulugan ang kinabuhi ko nga karon. Malipayon ang pinakamatahon. My love's charing, ako lay kasulti kanimo. Mahal kaayo tika, sama sa hinog nga mangga. Wala ti ang akong pagbalik. Ayaw tabuni kay ako nang balikod. Ang nagmahal o nagpangga, Rumi Boy. Ug mauto no, ang request ni Rumi Boy nga balak no para sa iyang minahal nga si Chari. O di nakakamahay sa ako Rumi Boy no. Ako nang gibalak ang imong request nga ipahinungod nimo sa imong uyab. Ug salamat kay kanimo Rumi Boy sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong drama no. Salamat jud kayo. Si Catherine Sulit, mao jud idol narami pirmi gapaluyo nimo unsaon nga pagtagsara ka mag-upload dai kaayo. Mao palanggaon jud ka namo og maayo dol. Ug diha pa lang ko atimanon jud tika para lang maka-upload. Mao ang comment ni Catherine Sulit no. Salamat kay kanimo Catherine Sulit no. Okay ra na Catherine Sulit magpadayon jud ko no. Ang ako lang ihanyo sa inyo ang ato lang mga bugbo nga ads sinawat nga dili lang ni ma-skip no. Ato mga tag-as pwede ra no. Dako na ganang tabang sa kuha no. Dahil wala nag-skip ads sa ato ano. Salamat jud kay sa inyo ha.
sa imong pagsabot, dako na kinantabang sa kuha. Salamat day kanimo Catherine Sulip sa kanunay nga pagpaminaw sa mga drama. Kati Bando, sir, salamat kayo sa kanunay nga pag-upload mi. Maura ni among lingaw taon maski masulubon nga kagahapon imong mga drama makatawa na mo maski dagan problema makasmile gapon ta mao. Salamat kayo. Salamat kay kanimo Kati Bando. Si Boyet Lidra, idol, salamat again sa kasunod nga pag-upload. More palamay pa. Salamat kanimo Boyet Lidra. Si Mercy Sandoval, thanks idol. Salamat kanimo Mercy pod no sa imong pagpaminaw. Si Crystal Leo, super funny and comedy nga drama idol, lingaw kayo mi. Salamat kanimo Crystal Leo. Si Gina Carmen, salamat kayo idol sa imong mga drama nga makapatawa ka namo maski pa man naas kagool katawa gyapon. Salamat kay kanimo Gina Carmen sa imong kanunay nga pagpaminaw sa mga drama. Si Hilin Basel, always mi kapaminaw idol sa palimay drama ug gandumanan nindot kayo imong mga drama. Salamat kanimo Hilin Basel. Si Alfie Lucina, pirmi minaw idol, pati akong lulo sige lang katawa sa imong mga drama, nice kaayo. Salamat kanimo Alfie Lucina. Si Suset Palmiros, okay kayo idol, lingaw jud. Mao jud no, lingaw kay ni atong palimay drama. Si Christopher Valdez, salamat idol, more drama pa. Salamat kanimo Christopher Valdez. Si Jude Plistico, ay katulong comment ni Jude Plistico, idol, kami nyo na Jude akong tito. Idol, basin daw muhapas na ang kagahi, idol. Maong kami nyo na ni. Katawa mo sa comment ni Jude Plistico, no? Si Edgar Palma, idol, handumanan na sad, kay gimingaw na sad mi, sa handumanan. Salamat kanimo Edgar, no? Palma. Si Annalyn B, nice drama idol, labi na sa first cinder, makatawa kayo mi. Salamat kanimo Annalyn B. Ug mao to mga kasuners no, tanan ka comment sa tuwa ug atong gibasa karon sa ug apil nato sa atong pag-vlog sa atong part 115. Ug ato nasugdan mga kasuners ato ang palimay drama compilation part 115. Pumanagid ko og shower. Mut na kay ko. Inig-uli rin sa kumpana gikas trabaho. Ganahan gyud turon nga mudog na ako. Kay umot naman kay ko. Mari! Oh, Mari Leonora! uy. Si Paribencio! Si Ay, Parini. mo ba na, Mari? Tawag na Mari! ko sa kawas. Mari! Si Pincho ko nung akong bana. Yung ba na si Bencio? Nasa maga si Pincho. Mari! Ginoo ko. No! Parin! Anak ko parin ito! Nasa mo din si Pincho, ha? Nasa na akong bana? Nasa na akong bana, pare? Ano itabo ni Pincho? Mari, may gawas man lang ko nga. Nagsulubong nipis ko Naunsa lagi? Klaro kay mong duha ka buhos pa di. Oh, wa kay bra. Uy, Unya, nagpantir sa kaug. Color yellow. Klaro kang yellow. hala, sorry pare, uy. Tungkod mong gudis akong pagdali-dali, good. Lagi. Nalimot na lang hinuon kung di ko makabra. Mayar, sad. Uy, klaro di ay nga akong panty, pre. Oo, klaro kayo. Duta ni mo, Mari, oh. Oo. Baka di, pre. Uy, salamat, pre. Uy, naunsa niya akong bana, pre. Unsa na itabo niya? Oh, why daw tanay tabo niya? Uy, Oh, nakita na ko siya nga tawas ilang tunyo. Hubog na kayo. Nakaihi kayo siyang kasunis. mihapit di siya sa tindahan ni Tonyo. Niinom di ay? Wala hubog, yan ang bana ni mo. Kana kay hubog na. Adi na makahibaw. Di na makahimurog torjak ni mo. Di kuliad to. Yay. Lamiar ba ni mo, Mari, oh? Pag-ura ba akong ligo, pre? Pag ako pa'y bana ni mo. Tagbawag ka na ko. Oh, Magsugi kag maadlaw. mauba, pre. Dako arba ning ako, Mari. Hala, Nya no. taas kini. Lami agad. At buti lingag-ngag. Atoon sa nakos bencho, pre, ha? Ah? Atoon sa nakos bencho sa tindahan ni Tonyo. Salamat, pre, ha. Imo kong giagak o Gili. Pahingo din sa bahay. Hik. Gisundan ko na ko si Mari Leonora. Imedto ni Montos lang Tonyo, pre. Hindi ka lison si kaagag nimo. Maong ako li may agag nimo paingon din sa inyo. Bugan na. Mali. Sustan. Bencho, niya ko'y gida nga imong ilisan. Ilisan ta ka. Nakaihi, kabiyas mong karsunis, uy. Aligo sa guday kay Torjak ta. Bari ay, Lison na ka. Lison na ka, pre. kahimo pa ka nga hubog naman kay Ito, ka. pre. Lison na ka. Hubog naman ka. Uy. Paway na sa paway. Mari, Oh, unsa pre? ako ito po si pare. Huh? Kalamian niya, may. Katilaw ka sa ako, Mari.
Kuto-kuto gingagi. Pre. Ito ay. Kuto-kuto lagi. Uli na dito, pre, ka. Uli na, pre. Tangkog tinta. Hubog na ka, pre. Uy. Hagok na, hagok na. Di ko gustong makasako sa kumbana. Pre, hagok na, pre. Ganahan ra ba kay kong tag-as o nagko? Please lang, pre. Hindi. Lakaw na mientras nakapugong pa ko, pre. Ayaw, pugong-pugong. Pre, hagok na. Hagok na eh. Katog na sa kabog sa pari, oh. Oy. Tana. Giganahan ako. Mari, asa? Pre. Awa. Awa. Nga naman ha. Tanawa. Uy. Tanawa niyo, tanawa. Imo mo ko nang ipatambo, pre. Katako o kataas, ana. Lagi? Pre. Yung giiro gibunalan ko ni, matay mo gani. Oh, grabe ha. Pusa ka na, pre. Uy. Mi, agi naman, di man tayo kabunalan. Pusa lagi na ba? Di man tayo kabunalan ini. Samtang nakapugong pa ko. Mi, agi di mo siya. Uli na lagi, pre. Maluwi ka. Uli na dito ba? Maayo kay nakapugong ka pa sa imong kaugalingon. Amaw ba yan nito eh? Abi kay hubog man ang imong bana. Buot sad kaniyang tintalon. Nagpasalamat gid ko sa Ginoo nay, uy. Kay nakapugong pagit ko. Pero hapit na gid ko madanay ay. Iya man kong giyag-giyag nay, uy. Dakuan nay, uy. Ya taas pagit ka ayo. Lain ka ayo nay, kay taas unya dako. Diyang iyang ipakita. Lamiahin na nay, uy. Mao ba? Agoy, kaamaw ba gid ining nito. Gipakita gid tuod niya day. Dako gid nak. Unya taas. Uli kinay. Layo aras ka bensyo lagi nay. Kay ngano di ay? Gamay day nang kang bensyo nak. Da, gamay ra nay, uy. Dila regi saligan na nakabana. Pag sinito, nay, sukad nga nakakita ko siya, nay, no? Di na gid siya mawa sa kong hunahuna. Di na jud, nay. Oh, Leonora. Sorry kay gabi iday ha. Nahubog kong na uli. Wa mong trabaho ron. Mamawi ko. Tanas kwarto na. Dugta. Nindot tagit atong kang dito, uy. Ah, nito. Nito. Uy! Dong? Musa man ka? Para makagnatulala diha. Ha? Ha? Uwa, uy. Uwa man, dong. Tanas kwarto day. Ha? Gininahan ko. Tana dahil di Leonora. Oo niya na, uy. Uwa pa ko makakaliko. Ay nalagaligo, good. Giganahan ako. Mahal ta ka dahi. Busog bahal ko kay kaligo. Ay, ako lang nang lawi-lawayan tibok ng lawas ko. Maliko lang ko kadiyot. Uy, nanima po kong anso. Gikan kong nangihi. Ano nang lagi? Kay giganahan ako. Tono, Joy. Tono din sa kwarto. Lawi-lawayan ko nito yun, ha? Hello, kasamang dila. Sige pa siya. Karon, pagbantay kay musud na ang mayor. Musud na ang mayor. Ay na lang nag-ipasod ang imong mayor. Ayaw na lang. Ano, ayaw mayora. Mayra kay na. Kana ng imong kamot ug baba ang gamit. Sige na, shoes na. Madayon tong imong kipo. Ay, ginahan ako deh. Tarang musud ang mayor. Ay, biskot baya ni mo, uy. Dili ko ganahan na imong mayor. Wa ilami. Wa na lami, gamay kay na. Dahil Leonora. Leonora. Mao na, nay. Sinito. Siya rin niya sa kong una-una. Gipangandoy ko nga siya nga ako ika-sex, nay. Kaluoy baya sa taon ni mong anak kakaoy. Kung wa pa ka makakita sa kang nito, dili ka man gyud unta maingon ana ba? Haon sa man. Wa ka na'y pagmahal sa imong bana? Wa ka na'y gugma niya? Ha? Ay, gimahalo gihigugma ko si Benjo, nay. Gihigugma ko siya. Pero sinito lagi, nay. Gusto kong mutilaw sa iya, nay. Bisag kausa lang, nay. Nabanggi ko, nay, bahay. Ay, ayaw lagi in taon, anak. Uy, basin mo pilit na kaninito kung makatilaw na kaniya. Luoy sa taon ang imong bana, anak. Nay, kundi ka mo tabang na ko, nay. Adto ko magpatabang sa lain, oy. Aron matuman ang gusto kong mahitabo.
Si Angkol yung gipangita. Ha? Oo, magkumangita niya. Gusto lang kong mutanaw niya. Wa naman ko makakita niya nga miadto sa bahay good. Ang trabaho naman siya, gabi man siya muli. Ay, mao ba? Oo, gabi mo ti, si Angkol nito ba? Sige ba ito siya hiskot-hiskot ni mo? Oh. Ingon siya nga, imal unoak, yaak. Oo ba do? Imal unoak, yaak. Lami ko nuko. Kanas ala siya musulti, ano? Katong gabi nga, niuli ko siya good. Ingon siya, gubi o yaak ok ni Leonora. Lutang paminawon doon, mura maglatin. Ibo ko no kay siya ni mo. Ing na niya siyang kulimudong hanga. Patuas siya sa bahay karong gabi. Wa man ron nga kumbana. Tuas ilang probinsya. O ba? Lipay gito siya, ti kung mahibaw to siya nga, yung bana to as probinsya. Imo siyang patusin nyo? Oo, sige dong ha. Patuas siya ha. Kay ihatag ko na niyang gusto niyang may tapo. Ato lang siya pakatkata sa luyo sa kural sa mong pay. Ti, ikaw ka nakagbatanon, ti. Ha? Madana na. Ano ni ti, uy? Saba ka na dong, uy. Si Lagi. angko lang ni mo, uy. Sige, sige. Ito na lang. Kambat to na kay kung angko mo dong. Nito man imong laway, ti. Aari kayong laway ni mo, ti. Ayaw dong. Parang angko na ni mo dong. Siya lang niya kanunay sa kong una-una. Lano. Marie, salamat. Salamat nga ibo kang gipanhi, Marie. Marie. Tangod kay di ka nawa sa kong una-una, pre. Kini may di mawa, diba? Nagbon man siya mong mata. Nag-imagine na hinungtan, pre. Kinig akong gikunitan ang kinmawa sa kong una-una, pre. Taan mo ni, dako. Tapos mis utok, Marie. Sulian, tanok eh. Mas dako pa man din mo, Marie. Amo bawas ko. Bawas, ta? Unsa day? Mabdos ka sa ikaduha na tong anak na Leonora? Mapdos ko dong. Bisag tagsara kang magamit na ako dong, pero shooter man di ka. Mapdos mo. May taglaki lang gisabak ni mo day. Aron adunan tay laki. Kay babae mo tong unang tong anak. Mag-ampog ko day nga lalaki lang gisabak ni mo day. Unsa? Dili si Bensyo ang amahan ng batang lalaki nga gianak nimo? Nay. Si Parenito ang amahan sa bata, nay. Bantog rang liwat kayo ni Nito ang naong sa bata. Hasta ang iyang buhi, dako sad og taas. Bitaw, kaluoy sa kumbana, uy. Siya unya ang amahan sa bata nga. Dili siya ang amahan. Luoy sa kumbana. Nagtuog yun ang kumbana nga si amahan sa kong gianak. Di pa niyang hawk-hawk sa bata. Pagkaway, kalibutan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Duray, ginaingon, pait yun ning mabyuda ta, nga tanon pa ta. Kay magpangita yun taong tas kalipay nga nunay ni mong gitakay sa bana kung nag-una-unag kamatay. May pas nanay, kay sige pang lubong minatay, ibabas lantay. Mawing nga hitabo sa kinabuhi nga di nakahimo.
Unsa? Nakahuna-huna kag minyog usab nay? Oh, nako, uy. Gimingaw naman ko og kinit-kitay ibabaw sa antay, uy. Unya, may uyab na day ka. Unay mamisita unya nako na si Felix. Sinoy Felix? Oh. Ang tatay ni Lito? Oh, nako. Uy. Unsay tan-aw nimo anang Felix nak. Okay ra na siya para nako. Ligon pa ka nagtuhod sa kuan nako, ha? Oh, sa tan-aw no nako nang Noy Felix. Murag okay pa na nay. Di pa masana tantong tiguwang. Kamu-kamu ramang idara tingali. Oh, mura-mura. Maskulado ra ba sa lawas na Noy Felix ta? Unya, taas o dakog bukton. Basta kun mo dayon sig pamisita nako, sugton gyud dayon nako si Felix. Ha, parison man mi kay mga byuda, mga wa na Paris ba, byuda ko niya siya sad byudo. Pero nay, kami unas Luis ang unang magpakasal ha. Uwaki mo ha. Ay, okay raman kunak ba? Nga dili mi magkasal si Felix. Kung magkasinabot Miss Felix, anak na lang unya ming duha pa kasal ibabaw sa lantay. Nana. May pas nanay nimo. Kay musugot pa nga hilabtan siya ni Noy Felix. Bisan dili pa sila kasal. Basta magkasinabot lang. Pero kita, dugay na tang uyab. Pero wag gitaw kung makatilaw nimo. Mamo kaya kung gusto do nga, unya na ta mag-torcha kung man sa tong kasal. Gusto na bitaon ta ko makasal na ta. Bahalag inato lang gud ang hikay. Ikaw man sad ang dili. Kay gusto ka og dako nga hikay. Mo nga dili pa ta magpakasal kay magtigom pa man ko. Oh, bueno. Sige, uy. Magpakasal na lang ta dong. Bahalag inato lang ang hikay. Basin maunhon niya kung nanoy. Ay, salamat, day. Kay ni okay gyud ka. Sige, day. Magpakasal ta. Pero, ako'y hangyo, day, be. Ha? Unsa man ha? Una-unahon na to og lubong ang minatay, day, be. Total, magpakasal naman gyud ta. Sige na, day, be. Sige na lang, uy. Gusto man jud ka ka. Sige. Dadan ko bisag asang gusto nimo. Kay hatag ko na nimo ang gusto nimo hitabo nato. Kaya ang tinuod dong. Ganahan naman siya jud kong matilaw ana, uy. Gusto lang ko nga human unta to sa tong kasal pero kay apurado man jud ka. Sige. Ihatag ko nimong tukay mo nang gipangandoy. Salamat, day. Salamat kay Daduray. Tala, dayon. Nagdali ko, day. Basin mo usab ang imong una-una. Gabidot! Pagtawag og taxi sa gawas! Pagdali ka emergency na, emergency! Ay, karang. Salamat! Nagasamat ninyo! Dagang salamat yung tanan! Dagang salamat! Musuri ka sa ilang nanay, day? Uy, dong. Duawon sa tunakos nanay, eh. Bag-ura ba to silang nakasal sa huwi si Noy Felix? Ako tong duawon. Ikaw good? Sige. Adto na ko, day. Trabaho na ko, ha? Sige, dong. Dong. Oh. Unsa man, day? Inig-off ni mo lang sa imong trabaho ba? Lahusog uli din hisbay, ha? Wapagit ko mamabdos, uy. Atong paspasan dong, pi. Aron makakita dayon tatong liwat. Oo, uy. Kung nagdali kang makakita og liwat, hasta sad ko, day. Maligo kong daan, ha? Sige lang ka na, uy. Malate niya kasi imong trabaho. Doon na lang ko sa ilang nanay. Kumusta naman ka aros nanay, no? Kumusta kang iyang kaminyoon? Tan-aw ra ba na ko atong Noy Felix na iyang nabana? Kumakagat sa kay dagway. Mausa to'y ampay nanay. Kay gihidlaw ba ya taon to? Dugay na ba yung namatay sa anhing tatay? Huwag mang gimitubag sa kong pagpanangpit.
Able mang pultahan. Maong misod na lang sab ko. Hain ka silang nanay og ni Felix, no? Nay! Pumanay ko gligo pangga. Uy, hala, Tama pangga. sino'y Felix? Aray, Ukad. ukad ko no. Kaning nanay, uy. Ukad ko no kano'y Felix. Nag-brief raman taon na ni Felix ni gawas ikan sa banyo. Ang lantay. Pagal sa kagatubangan ti ko nga ay. Mapaduol ko nga tos lantay biya. Magpasalipod lang kus kortina. Tayubong pangga. Mayo kay wa sila makamatikod nga ni ako. Busuhon ako silang duhas nanay ug sinoy Fel. Nena ko ining kortina nagpasalipod. Nagsugod na sila. Walingon ako kamay ang kortina bi. Aron ako silang makita. Wala. Kanindot tan-awon uy. Pas-pas mamalik ayong mabugwal ni Felix. Mura magdili ti guwang. Pas-pas pang mabugwal ni Dolfo nga akong pana. Kalain ba yan? Akong kabuhi. Misaka man. Naglaway naman yun kung natanaw nila. Pangga! Nitsit ang ako. Ganun na nisit mo. Nisidlit. Kusgan oy. Kusgaan na. Kusgan pa kay ko. Kusgan pling ako kay Sabana sa imong anak. Kusgan og mas taas pa kog lahutay ni Dolpo. Grabe kog stamina. Doon na lang ko sa amo. Giganahan jud ko rin ta. Paimungtan ko ni ron nga akong pana. Naglaway ko sa nakita nila ganihang nanay daw ni Felix. Uy, hala. Na may daghang tao sa among bahay. Nga naman ka ha? Oh, magdali pa ko. Anong daghang magtao diya sa amo? Duray! May kiniyo na ka! Wangay mong banaw i-atake sa blood. Oh. Na, wala na mo na hospital kay patay naman. Unsa? Ginoo ko si Dolfo giatake sa blood. Dolfo! Dili ko makalimtan ang akong bana, Elmer. Kay mahal ko kaayo siya. Ikaw yun, Borbida. O naranin mo, patay naman ko siya, Duray. Busa panahon na mo itakaglaing laki nga ipulin mo niya. Ako, day. Ako, ipuli ko. Ako, day. Ako. Oh, gara agod. Ikaw, dude. Kunin mo, oy. Di ko ni mo kay tulo na kabiya ikapuyo kuwang kuno kasukod. Ha? Oh, magighaw man sila. Ihom. Igam di blankpot yun. Unsag niya. Aba diha, oy. Uy, nanamaroy bago da. Kanang taytad. Ha? Hindi mo. Effective ko na. Commercial ra na, oy. Basin mo pa enjoy ko, day. Abi ni mo, day. Itaas-taas naman eh. Ika nang mo CR ko, itadinatod na ako. Sa sige na. Oh, aki pulis yung banang, day. Taas naman eh, tarawar mo rin. Saba diha, oy. Taas na. Mutaas na lang tanang palaliton, Elmer. Pero ang imo, di na, yun na, mutaas. Inat na ako. Ay, way chance, oy. Panit ra na, mulaylay. Sige, nag-inat. Usa, ay na lang upamugos. Mingoy din. Maog yun. Di ko mabusog ni mo panahon nga gutmon ko. Sorry na lang, Elmer. Mao ba nak? Imo gipaabangan ang bahay ninyong Dolfo og nya anhin lang katipon namo ni Felix. Uy, Nay. Para mapangwartahan lang po to nako ba? Dako man bitaw na inyong bahay, Nay. Okay ra ka? Ay okay ra kaayo ko oy. Sige akong ingnon si Pangga Felix. Okay ra sa ko pangga. Si Noy Felix, Nay, ay nakaduog na siya sa atong Oh, gipanagsultihan. bitaw da. Anin na lang tipo na to nga tong anak pangga. Anak! Anin lang katipo na mo, nak. Noy, Tay. Tawgon ta na sa kag-anak, ha?
Ay, inanak manggining ako. Manalanis mag-adik-adik. Iking, ikaw ba ka na? Pangga, maayo noon kay okay ra ka nga anhi din ang akong anak. Inanak man eh. Salamat. Iking. Salamat ninyo, Nay Felix. Aw, Tay, King, Noy. Anhin na lang ko tipon uban ninyo, uy. Aron, doon na sa kuy kalingawan og likli ba? Kung doon na maglubong og minatay, ibabaw slantay. Ay. Ang bitaw ay joke ra. Noon sa man ko, uy. Init kayong akong kalawasan. Paitag yung tingwa na tay bana, uy. Og sinoy Felix. Siyang ni aron sa kong una-una. Nakita na ko sila ni Hasnan na ibabaw slantay nga nagkuan. Ay, kaukad sa kanoy Felix. Noy. Noy Felix? Ikaw nang misod sa kong kwarto? Simod ay nimo, Noy. Noy Felix. Inanak man eh. Naiba ko. na. Ay da, manalanis mag-adik-adik. Naiba ko nga gusto na tinawag ko na. Nisod ko siya ng kwarto. Doray. Doray. Anak. Anak ko. Lagi! Kilabihan ang gibati kong kalipay sa diyang gilipay ko ni Felix. Bilib kong ni Felix, uy. Lupig pa ibatan, uy. Di ka nang maglipay, mi. Makakuha, di siya kaunom. Usahay, 7 pa ang ikawalo. Kuan pa sa akong atubangan. Lupig batan, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Eddie giniingon, mahal ko ang akong asawa. Apa nakasaad gyud ko niya, kay nakinahanglan man ko sa butang nga lisod lang mahatag niya diri nako. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga ako mahimong mahal. Agay, maraman kong nalipong. Marag may tuyok man akong pananaw. Eddie! Dong! Day, ano man? Marag, Tanda pa ko sa atong paniod to. marag katumbahon man ko dong. May tuyok akong pananaw. Tabang! Day, basi may saka ang presyon sa imong dugo. Ako tambal. Kuha dong pagdali. Oo, day. Kumusta nang pamati sa imong lawas, day? Medyo sakit pa nga akong tangkugo dong. May saga yung tingaling presyon ako sa tugo da. Bita, baboy ra ba na atong sudan diha da? Mao may mong ipapalit na ako sa merkado, good? Ano na pagkaon na ha? Ay, uy, mawa raman eh. Ha? Nakainom na bitaw kong tambal para us-us sa dugo. Bukay na dong. Sukad na ka, gutom naman, kaon na ta. Ay, pa-check up na eh. Di mahimo nga magsigil ang tag-inom og kanang paos-os presos dugo. Mas maayo nga marisitahan yun kasi marisitahan siya sa doktor. Kasi nasayod nga doon na nailaing sakit ang gidadahan ng imong asawa. Unya, nagtuo lang mo nga high blood ra. Maragin na yung sakit pa, high blood. Dili ganin na nimo ipa-check up, magmahayagin mo. Bahalag high blood siya. Mas maayo nga marisitahan og tambal sa doktor. Dili kay magpataka na nagpalit og paridas butika aron. Hindi! La, Si Ate Delia, giatake sa high blood at tumbag. Itabagag alas sa itong mga silingan, kuya! Ay, Diyos ko! Si Delia, giatake sa high blood! Ano tinagot ko lang. Naglingkod na lang ko ng wheelchair. Wala tayong mahimo, anak, day. Nahitabo na magiging mo. Ang importante nga, wag ka mamatay. Lisod niya ako. Lihok sa bay. Ayaw ng problemahang lihokon sa bahay, day. Mangita dagkatabang. Kanang ato lang silingan ko nga. Mahangyo lang natog. Inato lang ang sweldo. Nya.
Ang tudyak. Aglisod naman kong baus ni mo. May problema na to ron. Pero pasagdi lang. Di masakutan tong magpangita na lang yun anang butanga. Ito kayo mong gana si Sex. Sayang ko dong wala ako skati. Ikaw na lang niya ang bilas duha niya ko kapaakri. Mawilisod naman ko og bila. Wala sa ta magunahon na anak. Sige, magunahon na anak sex. Uy, bisan maglisod na ka. Ang pagpangita o katabang unahon na to. Bawa na ko ni mo eh. To, crown, kuha na ko ni Pilay na kuha ni mo. To, crown. Hambog baya kastulo. Sari gusto ni mo paton? Suko ka? Wah! Kapoy ni mo. Min lang to rin tulo. Sige na lang tag-sex, ani. Nyawa kita tarong trabaho. Gusto na unta ko nga makasal na to. Pilay na kuha ni mo. Tulo! Oh. Ay, di mo eh. Ngita tag trabaho. Ay ka problema. Apply tag trabaho. Basta. Lain tabang buwag ha. Ako, Luis, gusto po ko nga makatrabaho ko eh. Aron makakupot po kong dakong kwarta. Kaya kanang... Da. Kanang bang imuha. Murag ipirmi na kong makuptan. Niya, dili pagyud ako, gamay pagyud, maghambog pagyud kang tulok round. May nalang ng gamay. Sabi na lang gamay. Bintahan na lang na. Kay? Kuha magtulo. So, Ikaw. Eh, suway mo nagkag-ubay-ubay. kapoy ni mo. Kagawag tulo. Kuha! Sobra pa tulo. Usag tunga ron Eh, di na ito magstorya. Kaya babadong nis away na to. Bubiyan ako din sa inyo. Basta pangita na ko ni nanay na ako. Basta ha, pangitag trabaho, Luisa. Di ganit ko makakitag trabaho. Aw, buwag kang tagyog ka. Oh, daily natan. Unsa? Dini si Kuya Eddie nay. Kay gusto siya nga himuon ko niya nga katabang silang bay. Kada lagi ko dokod mo sugot ka nga gamay lang unang imong sweldo kada buwan. Igo raman sa kuno kang magluto pagkaon. Unya, at timanon po ni mo si Delia, pakanon ni mo yung asawa. Kay naglingkod na lang baya na wheelchair. 5,000 kuno imong buwan. Mao pa, 5,000. Ay okay rin na uy. Ato na ko si Kuya Eddie. Sanungon ako siya. Okay ko nga mahimo niyang katabang. Ganahan ba ako ng Kuya Eddie kay gawas kabuutan, gwapo pagyud. Oy, Lina! Bitaw nay, swerte kay sa Tedilia uy nga si Kuya Eddie iyang nabana kay buutan unya gwapo pagyud. Nahala, oy, adto as ila kay nagpaabot to nimo. O nay, adto na ko si Kuya Eddie sa ila karon gidayon. Maayong hapon, Kuya Eddie. Kuya, nangita ko no kanako ingos nanay nako iya. Uy, Lina, day. Ay, Ikaw mo din niya. Noy Pikong. Nadia sa ila si Kuya Eddie? Ang bahin ba sa pag-adto ni Ede sa inyo? Ang tuyok mo? Ha, day? Gisultihan ka din ni nanay mo? O noy, uy, nangita ko no og katabang si Kuya Eddie ug ako kuno iyang nahuna-hunaan nga kuhaon nga katabang. Oh, tinuod na. Boy, no. Dali dire sud. Dali. Kay ato pa si Ede sa banyo naligo. Tuwa man na iyang asawa sa may sala. Sige, naglingkod ni taon ni wheelchair niyang asawa. Tana sa suday. Dali. Salamat dahil nga sugot ikaw nga kung iyong katrabang. Ay, o ate, uy, way problema. May na lang ni, makatigong po ko gamay. Kay magminyo naman unya misa kong uyab, ate. Ako na itong gisangpit si Ede sa may pultahan sa banyo. Akong giingnan nga ni Akadayli na. Sige, muli na ko. Ay, pabuta lang siya nga muhuman to kaligo. Hapit ito muhuman to kaligo. Kining day Delia. Uli sa ko day ha. O, sige,
Di ka na magmingaw din eh kung matrabaho si Eddie. Kaya doon na may katabang si Lena. Sige, arin ako. Sige. Nagabihan gid ay kasi mong pag-atake atino kay nanguhal man ka. Klaro kay mo sinultihan ay nya di nakakatarong og lakaw. Mayo kay ni ano ka, Dailina? Ay, kuya. Hala si Kuya Eddie na brief. Ikaw na mas panyo niya kaugdo siya nga tubangan. Isultihan ko ni Papa nga ni Aka kay musanong ka sa akong pagkuha nimo isip katabang. Oo, kuya. Kabugdo sa tubangan. Uy, klaruha nga dako, uy. Unsa? Si Eddie nagsigig tutok na mo? Unay, diha say kausab ba nga naligo ko niya, wa ko mahibaw nga nauli na di ay siya, nagpantir ako nga nigawa sa banyo. Nakakita gid siya na ako nga nagpantir ako. Nya atul sad nga nagbrief ra siya kay umasa siya mahibaw nga diha di ko sa banyo. Naon sa naman na, uy. Kanyang Dailina, kuyaw kon kamangon ka ng Ede, maglisod na rabag pakighilawas iyang asawa niya, nak. Hala nay, bugduwa lagi sa tubangan ni Kuya Eddie lagi. Klaro kaayo, dako kay iyanay. Ay, Lina. Kuya Eddie, ngano ni suot makas akong kwarto, kuya? Kuya, nagpantira pa ako. Ala, manong kahupo kasi mo short ya. Nag-brief na lang ka. Pasalo ako. Hala, kuya, nag-brief ko ginain mo ya. Pasalo ako ning buhaton ko ni Dailina. Kay, Dugay na ko nga gihidlaok. agay, kuya, gikalit ko ka. Ay, nakuod ang imo ako. Ay, kipag-ipag-it yan. Ida. Nindutan. Kalamian, kuya. Kuya, perfect ka, kuya. Kuya Rick, Kuya Eddie. Eddie. Kuya Eddie, ka-perfect ni mo, Kuya Rick. Ay, Kuya Eddie. Agay, kalamian na niya, kami anak iya. Uy. Miss Ricky. Uy. Miss Ricky. Sorry. Perfect ka, kuya. Kalamian. Takilid. Tanang style ba takilid? Kuya, kadako ang imo yan. Nabilgin ako si Lihuk-Lihuk ya. Karon? Nanay ya. Agaya, kalamian anak Kuya Rick. Ay, Kuya Eddie. Miss Ricky ba? Perfect. Idi kalamian Kuya Eddie. Sakit. Kuya Rick. Sakit. Kuya Rick. Halika na, mawakan ka. Pasalamat ko, wa magpakita og pag-call si Lina sa ang gibuhat niya. Naan sa day siya sa ako kay kuwang siya sa kalipa sa gidakon sa iyang uyab. Human sa nahitabo, gawas nga ako siyang katabang, ako pagid siyang kapit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Estom, ginaingon nga dili gid maayo magrikas mong asawa. Kaya dako kining sa kisan ug makabungkag pagid sa malipayon nga pamilya. Mao kini tabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Doon ako sa bayang Anita. Ay tagyan ako sugto nun na. Kay gusto na ko manginyo. Gusto ko magkapatunog. Kaugalingong pamilya. Nanimabdi sa gamay nga pultahan sa dako ng gate. Unsa ito ni mo, Dong? Uy, ang mama ni Anita. Uy, Istong, ikaw man gud ay ni Dong. Unsa man ito ni mo? Kuan, namatuli si Anita. Naa siya nang? Natural nga ni. Amo maning bahay, Dong. Oh. Dali, Oo, dayon. Dayon, Dong, Istong. Ako lang unang makigatubang ni mo, ha? Naligo pa man si Anita. Sige, ako na pabuto si Anita na Matilde. Dong, Istong. Nang? Machoha din yung maglawas, eh. Oo, nang. Sige, magkog barbil good. Mara ba ni gusto na ako, Dong? Kanang machog lawas, o niya, batanon. Ha?
Kanindot ka ni mong gakson, no? Uy, biyag. Lugaya na raban ako magkagako sa laki, eh. Ha? Uy, Istong! Uy, gidangan. Ganyan na kayo naabot? Oo, day. Ganin na ra. Oh, kamabuo ka ni Peso York gisulub ni Anita. Kita naman hapit ang iyang igot-igot. O, milak sang iya ha. Kabugto. Tinuod ka di Anita? Gisugot ako ni mo day. Yes, Istong. Tungod kinakita ko nga matinud-anon kasi mong gugma na ako. Mao nga gidawat ko dayon na imong gugma. Kay may pagtan-aw man sad ko nimo. Busa, magpakasal dayon ta sa labing daling panahon, Istong. O di Anita. Magpakasal ta. Pagkasal ti ka sa labing daling panahon. Ay, Anita. Ako di ka day. Ako ka. Kaya asawa naman di ka. May mo tong dubi. Sige, Istong. Ang kunang kapatid. Iman ako. Kaning bugdo ba? Hinam-hinam na kay ko ng bugdo. Imo na naman. Nagkana si ihandos na ako. Ako na ihandos ha. Matay, muhandos ako. Birahe! Bombahe! Kita na, Istong. Anak mo gina. Anak mo gina. Sa itong minagubo? Uy! Si Anita! Huwag na magtinog! Taguyapan! Okay na ni, tiwasong ko lang gini. Padayon! Anita! Anita! Ay, Aman, kasakit o kahapto sa akong ginawaan, uy. okay na day. Mayagi, kinaulian ka. Anak mo gina ba sa primero pa? Inigkadugayan day, hanoy-hanoy lang na. Nakaon sa ito na. Guto man. Na? Dad ilang ko direk pagkaon, be. Hungiti ko kay di pa man ko makabarog. Sakit kayo. Sakit yung kayo day. Kasi dadan ka pagkaon di day. Labad si akong umuda. Nalabdan ko sa pag-inom ng ganina. Labad akong Mao ba dong? Labad imong Ang ako asad. Paminaw ko sa kuang murag. Doon na pa'y nag-umot nga Okay. Atalis ko pagkaos kwarto eh. Dungan na ko pagkaon si Anita. Uy! Hala, si Mama Matilde na unsam na siya. Iyay. Nagtakia nga. Saan na? Nag-iwad siyang kwarto? Uy! Unsa man nitabo niya? Unsa? Ikaw dito nabatin ko ganina nga. Naglagubo? Nahog di ka sa bangko ngayon mong gitungtungan? Oo, taon. Kaya ang lungag sa bongbong, simpig sa inyong bongbong sa kwarto. Tuwa man sa ibabaw. Uy, ha? O namuso man ko ninyo. Uy, mo? O sa tanto na ko lihok-lihok na ang giganahan kung nagtadaw ninyo. Natagak bitaw ko sa bangko. Namuso ka? Kita di ka na mo. Kita mo lang? Nasa din na, inga na. Naaoy ako di ay. Dako as ima tong istong. Maklaram sa layo. Klaro kayo. Mo ba? Kuya pan ko sa Anita. Agay. Kining ma, ikaw ba naunsa na magay? Ako ba ikaw magminyo na kag-usab? Kaya tanaw ko nimo. Gimingaw kag lalaking motorjak nimo. Andiya ka na ma, ariyo na ko sa Anita. Ayaw na kong biyae. Istong. Ano, uy? Maminyo man ka ko pag-usap o dili. Basta kay gusto kong mutilaw si Muha doon. Marigidangat. Nakapati ka? Patilawas mama ni mo doon. Unsa? Maayaw, ana. Mabahad na, ma. Umagad ko nimo. Anak ni ba akong asawa? Busa ko may gusto man ka na ko. Huwag tanga na. Kaya di may tabo nga tubayan ti ka. Wa ko'y gusto ni mo bisag kamay, uy. Tungod kay bana ka sa akong anak. Ano sa day? Tilaw raman ko. Oo, sabi. Tilaw lang ko. Daw asad ni mo, uy. Gusto ko mo tilaw ni mo doon. Bahala nagsa ning tanan. Mama Tilde.
Bida, kung biyudo pa lang ko ron ay, ako turja ka ng ugangan mo. Lami ba ka na sa Matilde, oy. Di sama ni mama mo nga, ay namaho na lang angso. Wala gay, lami as mama mo istong. Nangita rin ko biyudo pa. Para ako papanguyabo ni Mama Matilde. Ano niya, basig pa-chancing na ko. Si Tiyo ni mo pidot ay, biyudo man na. Siya ang papanguyaba sa imong ugangan nga babae. Ay, sugot lagi na. Kalami ang ugangan mo. Gusto to, no? Si Tiyo Pido to, no? Ato na ko siya pa. Porbida yaman. Sugot ko kandido ta na imong kangan. Sige, Tiyo, sige, ha? Karong gabi, pamisitahin si Mama Matilde. Ako rin bahala para iya kang sugton. Sige dong. Ay, kay dugay sakit ko nga ka. Tilaw og turjak dong. Ay, mga goal lang ko ini kagabi dong. Kumuton ko lang guni usahay. Mo ba? Basta karong gabi dong ha. Buat ko sinyo. Di ko ay ng pidot, oy. Daot, ana, Buutan man na si Tio Pidot, ma. Siya na namin yung igusab. Gusto ko nga sugto ni mo Tiyo Pidot karong gabi, ma. Sa? Sugta. Uy. Kung di ni mo sugtos Tiyo, biyaan ka na mong anita din eh. Ato po yung sa Mumbai. Unsa? Mana? Dapat biyaon ta nga ato siya tipo ng kusamo. Kay ako gilalaki gud. Ang babae ato pinapuyo sa bayis laki. Ato siya bana. Ayaw dong. Ayaw magbiya na ako din hidong istong. Sige, akong sugton ng imong uyuan. Sugton ko na lang. Adoon ni mo si Tio sa ila? Oo. Kasi mutalaw tong ari karong gabi eh. Bisa ada bas mama nga iyan na sugtos Tiyo. Ha, nahala, sige. Ikaw na'y bahala sa tanan. Para maminyo na lang sa nas mama, uy. Kaysa tanaw ba na ako, no? Gusto na kayo ng mutila og laki. Kaya ka na lang nga mag-brief ka. Magsige na siya tutok ni mo. Murag yung kambato ni mo. Lagi mo lagi din. Pero di ko padaan niya eh. Mahal ko ka. Busa, di ko magluid ni mo. Salamat dong. Sali ka ayo ko ni mo. Ha, sige uy. Matos ako sa kong amiga nga nag-birthday. Ikaw na'y bahala din isbay ha. Ay, oy, buday yun ko dong. Oy, kalabmi anang Matilde Di palabyo ni na akong kay gayunan nga nindot kayo. Sugton makako niya. O lagi Tiyo, sugton ka niya. Busa pangandam na. Pangandam na niya. Kay mitikip lang kangit-ngit. Siya muli ko sa bahay ha. Kay ako sa bandamon si Mama Matilde. Sige dong istong. Kung unsa gani dong. Human niya sugot na ako. Turjak na yun. Turjak kung di na ko siya. Sus. Buwa ko agya na dong. Mura nang naglaba. Ana gid Tiyo. Kumpati gid ha. Sige, uli sa ko ha. Pandamon ko sa Mama Matilde. Ano ko sa mong kwarto ng Anita. Pabuto ko maabot na sa Tiyo Pidot. Karoon yung kayo na. Wana. Manago to na sa mama. Man, nalimdi naman to ron. Humuta to ron. Ganahan gito sa Tiyo ron niya. Ligo to sa mama ron. Nagpahumot lang. Uy. Day, Anita, niya na day ka day? Ingon ka kay madugay pagka... Mama Matilde, ikaw lagi namisod sa ang kwarto. Kudong istong. Toro kira ko. Unsa naman ka ba? Huwag kay bras kay panty. Ano mo kagbaka ma? Huwag kay sinina. Maluoy karong. Nagpaso ka. Sa di ako maminyo ni Tiyo imo Pidot. Bisa karon lagi kayo ha. Mangkon ko imong pagkalaki. Ima. Sa mantuod ni dong apat. Naibog kay ko sa imo. Patilawa ko sa imo kausa lang. Sige. Suka ba sa din magdugha eh? Uy. Tanang baka baboy ka ma. Ang imuha ka cute. Murag mo sa ay ma. Oh, katungod kay usarak aking miagi na ako. O usaray akong anak. Sige na dong. Patilawa ko sa imo. Ano ba nasabihin mo? Sige na ba, pahuwan mo ka diyot. Kuman ini, isaad ko. Musgot na ko nga ingong palayan ni Anita. Sige na. Anugon din gada. Anugon na din ni mo. Kamuti mo.
Sige, bawas to. Sige, pulis to. Kundi ay, maang ka ni makita, ha? Buon tanig imong short brief. Ay, lagwa, dito ko ni. Wala, boss. Yan, Buon lang na to, dong. At sige mo, ah. Siwil lang kanahan. Kanindot yun aning ugumon. Ay, mamatay na. Ay, patuya mamatay. Sige, ma. Sige, ma. Ay, palagi atakihon nito. Huwag ko kabalikan sa gusto mahitabo. Sa akong ugangan, hindi naman duha. Tungkol kay nadani ko, gabusok pa. Umargo pa maunsaay. O gibati kong hindi siyang muda sa kama. Kaysa akong asawa. Maunsahay, ako na si Tito nga, mangablit niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elmar. Naingon, dili man ako kinaya ang mag-una-unag laki. Nagkagusto lang gid ko niya. O nga, ako nang kibuhat. Mao kining nahitabos kang kinabuhi nga di na ako mahimong. Mahikaliw. Maikukit ko. Uy nga, mikuyog ko ining inyong pagpangaligog beach resort. Uy, lain na ani. Uy, Ay, gituyo ta kag daday. Kay niya man ang imong crush nga si Edward. pati ha. Uy. Pero basta kita, siya kita hinungdan na mikuyog ko. Uyab na sila nikaw. Dili, uy, dili. Si Lini Ray, dako gusto nga ng Edward. Ay, pareha man duha. Sa makauyab lang niya ninyo, ha? Basta lang, ay. Dato man na sila nikaw. Klaro na lang nga siya gyud ang unang makauyab ni Edward. Doon na lang kita sa beach resort nga atong likuan. Doon na lang kita. Wala ba ko makadag short nga kung doon da? Hala, Paligo dagat, kalimot kong da. Ramo ba? Ay, asas dong Edward. Pag-brief ng gudong. Ano naman ginamang lalaki ba? Mag-brief na niya. Ang mga babae sila mag-swimsuit. Ay, ako gani? Nagdama sa swimsuit ba? Bugdo ba kay ka ug ay, bugdo ba kay ka ug flower to? mao gyud ni mo kaw. Uy, nganong bugdo man ang imo? Dako na. Oh, dakog nga. Wow! Hala ka ngayon ni mong nagsulab kag swimsuit gown. Uy! Hala! Bugduwa sa nagatubangan. Uy! Ay! Bugdo pa man na sa aqua. Gaw. Dili lagi ka bugno ka tumangan. Ingon ka kay bugno ganiha. Imong gitag PC ka mo. Imong gitagos mo yun. Tago ba oray, uy? Wala ko taong magdagigot, uy. Nung sa ko ni higti. Ay, di na mistil pang higtan pa dahil kay gamay kayo ning ako atay. Di na ako nagbayot na lang. Kay man yung taong tugitunggoy pat ka na Ito na naliwat gaw. Hoy, Ilma! Ano mo, ligo na tas dagat eh! Alakaw. Ang imong crush na nag-brief na lang. Hala, uy. Pugduwa ka ito bang ganday. Duwal. Hala. Galubog pa ka di pa na ako. Ani, bugdo di kayo. Klaro, nagtayo. Punsa na ka kung mangisong na. Wala siya pa yung sinasok. Hindi ko yapan. Hindi pa mo maligo? Ha? Oo, may ko na minigaw luloy. Sila ni ay nagsikik tanaw na to nga tuwa ay may pugnas dagat. Ay, dali oy, maligo na ta. Dali. Ay, takot ko naman ni Lenny. Uy, mo nilinin dong duwan? Dili, oy. Pero ganahan nga mag-uuyab ni. Kwartahan siya. Bitaw, joke na eh. Sige, una niyo maligo ha. Ganahan ko na siyang lemon kay kwartahan. Dato. Ha? Pero ba't man sa si Lini? Layo ra kasi imo dahil. Ba't itong lawas? Bayo ko. Kaon ka man. Ganahan man siya o dato. Tara na. So, Yung maligos dagat, ay? ligo na meron, oy. Ikaw to ni. Ligo na dito, oy. Lupya ka, binangay mo, oy. Padiya, oy. Ikaw ba? Kapit-apil. Yung istorya taon. Ay, kapit-apil ang istorya, Ilma. Oy, excuse me, no? Ay, kami nag-istorya hay diri. Kata ka nga mido ko, oy. O, ikaw, Elma. Manguyab ganin ni mo sto ni, no? Ayaw ginasugta.
Kay tanawang iya atubangan. Ay, may suwan. Ay, sige tana. Pari sa mito ni Han, ligo na mi. Ako ni Sud ako. Tidak. Usahan ko ganin ka rin ako. Lamli. Thank you. Sa uyam na ako siya. Nakagusto ka anang hingan lag Edward? Oo, ma. Pero murag to aman ang iyang atensyon ni Lenny. Aw natural nga si Lenny gyud ang iyang panguyaban kay anak baya og kwartahan na si Lenny unya kita pobre man ta. Pero mangita gid ko paagi, ma. Mauyab na ko na si Edward. Mangita gid ko paagi. Elma. Sige na, day, Lenny. Sugtan ako, day. Sige. Gisugutan na ka, Edward. Uyab na ta. Salamat. Dagang salamat, Lenny. Salamat. Nya karon kay uyab naman ta, di na ko gusto nga mulingi pa ka og laing babae ha. Kana rabas Elma, klaro kaayo nga ibog na nimo. Bitaw. Nakasabot ko nga may pagtanaw si Elma nako. Pero ikaw, Len, ikaw ang gusto ko ug dili siya. Ikaw. Salamat. Salamat, Edward. Silang Lenny ug Edward. Ugaw. Ug matud pa ni Lini, no? May natabo na kuno nila ni Edward. Di ay? Wa na gay paglawom gaw. Oo na, gaw. Kay paglawom ni Edward. Kay may uyab na siya. Ako pa ikaw, no? Si Tony nila tugta gaw. Aguntahan lang na siya. Kanang ihabang nga murag. Kaong kagwa. Aguntahan na, aguntahan. Si Edward ang gusto. Si Yagaw Loloy. Mao na nak. Nagkita mi ni Tony ganinang hapon dito sa merkado. Ningon man siya nako nga mamisita kuno siya ni morong gabi eh. Pero, ma, umanta ko'y gusto anak niya, uy. Ay nahibaw ko nga wa kay gusto pero ato ba nga in taon. Balibari lang kog tarong god. Balibari tarong ha. Ayo. Ayo. Ay gabi di ano Nawa palibak ay. Dinas Tony, ato ba nga nak balibari lang kog trunggod. Dahil ma. Mau ka na, Tony. Wa ko'y gusto ni mo. Sa taon ko, si Edward. Kung tinuod ka nga nakagusto na ako, tabangi ko nga magkauyap ping duha. Tabangi ko, Tony, please. Oh, Elma pataliw. Edward. Mona. Sugta ko kay nagbog namin ni Lenny. Lain na sad, uy. Naraman ta sa daan. Dito sa amo na. Ako ramang usaron sa ay. At ito magtiwas dito sa amo. Mao ba? Ikaw ram usaron sa inyo? Oh, iday, tana. Ato ta sa inyo, tana day. Edward! Manggak sa mga kakalit mga hama. Nagkilo ka na Ay. Mas lami pa mga kang Lenny. Asama ka. Edward! Ay, nakukalsaha. Ibang ko, mataga ko niya ko. Asa imong kwarto day, Elma? Tara ay. Dadunti ka sa suot sa imong kwarto. Edward! Pagkan ko niyo. Ay, hindi upo lagi na niya. Pwede na hanggan. Hindi ka ayo, labi na panikaihi. Bakit ka Pagod ko liko. Bakit ko? Sige na yung taday na. Sana Pagod mo na. Bali ba? 6'9". Asa man ko ato bang? Si Asa ba sa 6'9" ta? Ang buo na ko ha. Uy, unsa na gud? Gunitin ako be. Unya didiha. Hala katuskig. Unsa man? Kani ba? Ko. Baoy. May nakayo. Ayaw inuot. Da. Libi. Ato na ni ko anbis mo. Kayo. Sige. Sige. Inay lang ha. Inay. Inay. Makitang may kasama, kahawak mga kamay. Grabe ka sakit sa bati. Diyang nakuha ni Edward ang akong kaputlit niya kayo na. Uguman ko niya hilapti. Iyan ang gilikayan, Lenny.
ako na iyang gitunay. Askang suko ang hinunglan ni nako. Kay ako kuno ning giilog ang kalipay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Nga dili na ko mahimong mahilindan. Minsan man ang init ng iyong halik. Ha? Imo na kong gisugot, Silma? Lagi isok. Ako magdahom. Nga naman? Kadagan ko bing nanguyab ni mo. Pero ako imong gisugot, Silma. Da, pangwarta ning ako kang isok, oy. Malay nyo. Dako og halin ang yuta sa iyang nanay. O iyang ihatag nako ang tanan niyang bahin sa halin sa yuta, di ba? O di wow. Hoy, mga buring kantada. Tabangi taong kog ampo ninyo ha nga mahalin na ang yuta sa nanay ni Isok. Pag ampo, intawon mo mga tagi. Do Isok. Kaya niya kong kwarta do. Oo, ni Bitoy. Basta mahalin tong yuta ni nanay. Mga kanus aman sok. Hapit na. Dugay pa de ko kakwarta ini. Hapit na. Di man kagsabot og hapit na. Amahan kan Silma nga akong uyab. Di unahon ti kaghatag. Singan? Uyab mo ni Silpa nga akong anak. Kwarta ra may akong giapas niya, tay. Kung mahatagan ako kwarta ni Isok, di goodbye Pilipinas. Uy, mularga ka Silma? Asa man? Sa Marawi, tay. Okay. Wale. Tambang lang nga ako ni Mabaysok ha. Suor mo to amigo god. Aksyon ko kablaka ni mong nakirelasyon ka na Silma. Nguwan ka nakatraok. Ha? Naong kay kwarta ba? Nuwa traok din na. Mo di sa bod na. Naong kwarta. Nuwa traok. Nguwan na traok. Nuwan na traok. Naibaw ko close tanduha pero ako nahigugbang kong Silma. Bayantoy. Ya, basta yung nag-abot sa giingon ni mong kwarta. Mas mayo pag bangko na ni mo. Bangko? Deposita nga. Kanang lingkuranan? Bangko? Bangko? Bangko, Saan ako ng bangko? Ha? Di ko makatudyak anak. Bangko, oy, badili, bangko nga lingkuranan. Naunsa man ka. Wala, suko man ka. Di na ka, oy. Palayo, maglagyo tayo, maglagyo tayo. Asa magabayan to, Asa ba nga, mag-Viber ko dire, skilid. Mag-driver? Viber? Pare Ricky ba, Viber? Sama ka, oy. Pare si Kuya Ariel, Viber yap. Yes. Sabi na. Kailangan bang magwakas itong pag-ibig? Kanta ba ni? Kailangan bang magwakas itong pag-ibig? Kanta itong gigantahon, gikanta giniya. Si Bayan to, mura mag-ango-ango. Isok. Darang imong bahin sa halin sa yuta nga akong nabaligyaw. Yay! Pila man ni day. Ipa ha? Gisod pa nimo sa gamayng envelope na yun, At ini. Oy, mga tagak na, ipa lang. Yay! May kwarta na ko. Akong bahin sa halin sa yuta ni nanay. Ay, mahatagan na ko Silma ini. Magkaturjak na kong Silma ini. Uyala, mga sinsiyo. Kadaghan tagpiso. Mga bago. Ipa na. Mga tagak na ha? Ay, pulos tagpiso ba na akong bahin? Tagpiso? Lagi. Pila man eh? Ipa lang. Ay, kaway sa rin sad, uy. Daghan na. Nya, turjak na ta. Pun ini, una ko makigturjak ni mo. Mayor sa dwa, kakaturjak Silma taon ba'y sukoy. Kay, nga naman, Bayan to Si Bay Iking Bangis ba? Katubang barkadang bik-bik. Barkadang bik-bik? Okay, ko na. Barkadang bik-bik. Bik-bik. Nasira. Kay? Turjak mo Silma. Saan? Hi, Isok. Kinsam ka? Kailalagi ka na ko. Ako si Baliling. Kisam ka anak? Ni tatay og nanay. Lagi. Pero kisengan? Si tatay Balolong. Yung nanay? Si nanay Balalang. Huwag babae. Kanalas Baliling imuwabay. Okay, sus. Ilista ka. Ilista ka. Ilista? Basta
ilista ni Baliling. Ilista? Ilista ka sa mga tao nga nakahilabot ya. Nadalistahan da? Wala nang listahan. Sa tuyuyoy yung ilista. May kay bisag gamay na pero utang na agwapang po. Si Kuni, nilistahan. Lino. Lino. Naghana na kabirang Baliling noon. Oo, diba? Puno ng... Pero lain yung Baliling ah. Puno ng notebook. Lain yung Baliling Mo na sa Baliling. Ay, bayan to eh. Di na ko siya. Sige. Muna, di na ko siya feel. Sa? Di na ko feel. Kisa ni feeling mo, silma nga, magsira. Ay, sira na po itong daan sa iking bangis ko. Sira ang daan sa iking. Kisa ba nakasira niya? Si Kinsa lang. Tuba-tumbam lang iya. Si Silma lay napasangin lang na to. Hatagi lagi kog dakong kantidad nga kwarta. Kanang pulos papel uy, dili mga sinsiyo. Kay kapoy kayong ihap. Manulis ka ko sa. Gago. Maamong ko nimo kumadakpan ka. Hey, isok pangita na laing babay. Kay may bag-o na kong laki. Og love kaayo nako siya. Kinsa siya? Si Ariel. Ariel, ilado na kina. Minyo na. Ako kay ulit tao ko. Ayaw pa pirelasyon na ng Ariel kay minyo na. Kuyag mamatay ka, uy, Silma. Hindi malason ka ko sa mga babae. Saan kay angal kong buhaton? Oy, paselo ako. Iyo. Okay na. Babarog ako. Dere. Barog. Salamat. Gamay ka ng imong gihuna nga problema do. Makatabang ko ni mo na iso. Nahibaw ka nga. May gihuna akong problema? O nakailasap ka na ako? Anong dili? Imo man kong apuhan. Ha? Anak ko ang imong nanay. Dili mao ni akong gipuan. Aron mahunong nga ang gimalas nga naani mo. Labi na sa mga babae. Sumpuon ka na, pinagin nining labaha. Kudlitan ko ang imong Ay binuang dihab. Suwayron. Sakit man na. Kuyapan na ba ko? Magkakita ko. Kuyapan ko. Ay, mas labing maayo. Aron masakses ang akong pagkudlit mo. Buka ang duha mo kapad. Sige ron, suway ron. Duha dyan, bukon. Duha, kaya usa. Sige na sok. Basta, niyara o. Ay, binuang yun. Nangurog man ka. Ay, wadok. Itistingin lang kasi kayo. Andam na ka? Suway kudlit, oo. Suway kudlit. Sige ron. Tistingin yun ko. Kuditan ko na ikaw ha? Suway kudlit mo. Ang tagtinod mo gini. Wait. Yang usah ka bag. Wait. Pinati ka kayo. Hello, Baliling. Hi, Isok. Mahimong isuksok. Ang unsa man Isok? Kini ba? Kini ako. Ako isuksok ni mo, Baliling. Kini ba? Sige. Forbida, no? Sabay isok man to si Baliling. Ako nakita nga, nagkuptan ay silang kamot nga nanood sa bahay nilang Baliling. Mag-unsam ka itong duha, beda. Unsam kayo, may relasyon. Magkaning duha nga nag-holding hands naman sila. Haon sa isyo! Kapahagi ni mo, Baliling. Kahibaw, bitaw ko. Isuksok na ko, ha? Sige, go. Napingis-tingis ko. Dengan isin-sinto, ibuk pang hagamay. Kini, sakit. Dili man. Gamay raman ko. Wapa mo ni masuk ko. Aw ba? Ako nang chapol sa soda. Sige, chapol. Sige. Bring. Kita ka! Lunta na ni mo siya! Suma! Kita! Sige. Imong iturjang no! Purdida ni mo! Ha? Iturjang ni mo ako anak no!
Kapan, pagslid akong anak kay Kundili. Amahan ka. Dahon ako puto ng imuhang ubos. Amahan ka. Ay, tatay! Amahan ko. Ida, isod ko ng puto lang taas. Dahon na akong ubos. Unsa may taas? Unsa may taas? Ang sa ubos ang taas. Ang dahon ko. Wala. Nagdami ka kang gutsa. Tiwasa. Isang ibton. Tay, out, tay, wag kami nahuman. Isang ibton. Patiwasa sa amin. Patiwasa sa amin. Ay, tay! Pagtiwasa sa amin, istorya lang taron. Istorya taron. Pakasdan ako. Pakasdan ako siya balulong. Balulong, tatay balulong. Bakas yun ha, bakas eh. Pakan ako sa baliling, tatay balulong. Umanan sa mo ka na. Tay! Nagyan ako anak. Sige, sige. Ipamutang. Aga kaya. Sige. Ay, nasa nag-ina do. Alay, padayo na do. Sige. Sige do. Pas-pasi do. Hala, no! Nakaturjak man ko pero niyagis ko kahadlok o kulba. Yait kay sanggot sa amahan ni Baliling. Na sinay balulong. Napagkaslan ako sa Baliling. Kay tiya mo ba'y putlo na akong ubos? Huwag akong taas. Ang taas ba nga kung o? Hadlo ko sanggot na panghaita. Auto mga listeners no, atong Palamay Drama Compilation Part 115. Naot nga nalingaw mo mga listeners sa ato ang drama nga gi-upload karon nga Part 115. O atang-atangin na pud mga listeners no. Ato ang sunod nga upload ako i-shout out no. Tanan ga comments ato atong gi-shout out no. Shout out nako si Oscar Abedog. Shout out diha nimo sa imong kauban diha no nga Motoraptor. Shout out ninyo diha tanan. O si Joanne M, shout out diha bago na tong komentor. Ako pa shout out si James Panulas diha sa Canada. Shout out nimo diha James Panula. Salamat po guys sa imong pag-skip ads. O shout out po nako si Delsam 99 diha sa Hong Kong. Shout out nimo diha Delsam 99. O dako jud na akong pasalamat sa imo Delsam 99 sa imong pag-skip pud no. Mao jud na nakapadasig sa ako ang pagsigi og upload. Ay naamo ga suporta no. Salamat jud kaayo Delsam 99. Si Wing TV, shout out pod. Si Ma'am Balbina Tapalis, shout out diya Ma'am Balbina Tapalis. Si Rachel Manuel, shout out nimo diya ma'am. Si Jude Plastico, shout out nimo diya Jude Plastico. Si Laila Sidad, shout out diya Laila Sidad. Si Marlon Royo, shout out diya. Si Virgilio Balanay, shout out diya Virgilio Balanay diya sa Surigao Sur. Si Ma'am Liquin, shout out diya ma'am. Si Alma Byron, shout out pod. Si Brian Ortigal, shout out pod. Si Dayan Baler, shout out. Og shout out po nako si Mirna Urban, shout out. Diya pod ni Catherine Solip, shout out. Si Cathy Bando, shout out pod. Si Boyet Lidra, shout out diya. Mercy Sandoval, shout out. Cristalio, shout out pod. Si Gina Carmen, shout out pod diya. Si Hilin Basil, shout out pod. Si labi na si Rumi Boy, shout out nimo dia Rumi Boy. O makalingaw ka ito ay imong gi-request nga balak para sa imong uyab nga si Chari no. Ipay na to siya sa imo ha Rumi Boy. Si Alfie Lucina, shout out po dia. Si Susek Palmeros, shout out. Si Christopher Valdez, shout out dia. Si Edgar Palma, shout out. Si Annalyn B, shout out. Kung mao to makasinus no, tanan ga comment sa tuwa ug atong gi-shout out karon sa atong part 115. Ug mao to makasinus no, atang-atangin na pud ang ato ang Palamay Drama Compilation part 116. Maghinahinay na pud tag-edit makasinus no. Atong handumanan day atang-atangin pud ninyo no. Kay at mao na pud to atong isunod ug upload. Ato ang handumanan sa usa ka week. O hinaot nga masuportaran gapon yung paminaw mga listeners no. Kay nga ato ang isunod ani basin handumanan no ato isunod kay ato ang Palamay Drama wala pa man siya nakaabot og 1 hour. Basin mouse ato na pud sigurong handumanan atong i-upload ani. O mao na pud ato isunod ug upload. Kay pag kaabot na siya og 1 hour ato ang Palamay Drama, pwede na dayon ato i-upload maski ato di isunod no. Gusto na ko pasalamat katong tanan ga comment sa ato. Salamat jud guys sa inyo ha. Nga isa jud akong basihan nga na-appeal jud sa atong pag-intro vlog.
ug labi na sa inyong mga listeners katong ato mga listeners no nga nalingaw jud sa atong mga drama. Salamat jud kay sa inyong walay hunong nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga drama. Daghan jud kay salamat. O mao na to mga listeners no, basta ato ang part 116 na atang-atangilan ninyo. Kay mao na pud nato to atong kalingawan og edit no mga listeners. Ug gusto mo na ko mga listeners, daghan jud kay salamat.